Bag-ong nahimugso nga puya Gibilin Gawas sa Simbahan sa lungsod sa Liloan. Giimbestigahan pa karon kinsa ang inahan nga nagbilin sa bata. Anang report ni Nico Serino. Malasay sa buntag ni atong Domingo, Gibilin Gawas sa Pastoral Office sa San Fernando El Rey Parish ang bata. Ang driver sa usa ka pari ang unang nakakita niini. Nakabantay siya sa usa ka babay nga nagpalayo sa dapit ug gituuhan nga maoy nagbilin sa maong bata. Makakita niya sa babae nga naka-skirt yang kuan ka nang i-sure siguro sa babae ba nga nagbilin sa bata. Wala pa siya nilakaw, nawalay tao ngadto kay likod manggod back portion sa kuan ba sa simbahan. I-sure sa babae nga gibilin niya ang bata nga nay makakita before siya nilakaw nga nanay tao dito make sure niya. Ana-ana karon sa birthing center sa Liloan ang maong baby boy. Kagahapon napa-check up kini sa doktor. Himsog ang bata ug nagtimbang og 3.1 kilograms. Gipanganlan kini sa mga staff og Lucas Fernando. Lucas tungod kay sa gawa sa kwarto ni Father Lucas Inok, nakit-an ang bata ug Fernando gikan sangan og patron sa simbahan San Fernando El Rey. Giimbestigahan pa karon sa kapulisan kinsa ang inahan nga nagbilin sa maong baby. Review pa ang CCTV sa police investigation kung kinsa tong babae. Wala pa man yan nakit-an gud kung kuan nag-aasa gud kay pati ang mga midwife sa kuan sa barangays dinhi pati sa birthing homes kay wala man sila kanang expected date of delivery ba sa pregnant nga nang Gipahibaw sa social worker, daghan ang nagka-interes nga musagop sa bata apan musubay kini sa proseso. Sa pagkakaron, daghan sab ang midonar og mga diapers ingon man breast milk aron magamit ni baby Lucas Fernando. Ugmang adlaw gikatakda nga iswab ang maong masuso nga usa sa mga requirements una siya ma-turn over sa DSWD alang sa kustodiya niini. normal naman po ang bata, healthy ra po siya, safe ra po siya for any danger. Then gipa-check up na mo siya gahapon ni Dr. Nubal kay nag-require po mi sa mga nag-comply po mi sa mga requirements for turnover. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.